Maayong adlaw sa tanan nga nagalantaw, nagapaminaw, tanan nga mga kaigsuonan ug labi na sa mga magtotoo diha kang Kristo. Guys, adto ni sila pengon guys sa bautismohanan. Ano sa baboy? Oh, naay magpabautismo guys, tawa-tawa lagyo pa dito kaobra to. Oh, napa kini nga church mo ni sigingan og Church of God 70 under sa National Conference. So kini nga buluhaton namugna ni aron sa pagpalambo sa mga pulong sa kamatuoran nga gusto namo nga mapamit usab sa uban mga katawan nga wala pa makaila sa kamatuoran. Tungod kay nagaingon sa 2 Timoteo 4:2 nga magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon ug sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pag ka mapailubon og pagpanudlo. Ang ginampo ini ang pagkailap. Salamat sa mga pulong sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin. Mayong adlaw kanatong tanan. Kini ang pagpakailap sa pulong sa Ginoo. So kini nabuluton namugna ni para ang pulong sa Ginoo masangyaw sa tibuok kalibutan. Ug tungod sa iyang pagkamaayo, iyang iplastar ang iyang buluhaton. Ug ginaot ko nga kung kinsa ang usab-usab nga makalantaw niini, makahatag kini kanimo og dakong idea kung sa atong buhaton aron natong kinabuhi adunay kasiguruhan. Mayong adlaw natong tanan, mga kaigsuonan, mga magtotoo. Ang atong pagkatunan karon 5 kalakang bahin sa kaluwasan. Kining 5 kalakang usa ni siya nga atong malantaw sa angayan atong buhaton. Una, pagtuo, mao kana siya nga atong pagkatunan karon. Ikaduha, paghinulsol. Ikatulo, bautismo. Ikaapat, pagtuman sa mga sugo sa Dios. O ikalima, pagpasakop sa iyang iglesia. So diri atong makita, atong malantaw kung unsa ang kinahanglanon sa tao aron siya makaangkon o aron siya makaduol ngadto sa tumbuhi nga Dios. So unang tong pangutana, unsay buhaton aron ako maluwas? Unsay atong buhaton? So sumala sa Hebrehanon 11 bersikulo 6 nagaingon, o gawa sa pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya, kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud motuo nga mao siya ug nga siya mao ang mabalos sa mga nagapangita kaniya. So una, kinahanglan nga doon natin pagtuo nga dunay Dios. Mutuo ta nga dunay Dios nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mutuo ta nga dunay Dios naghatag og ginhawa sa tanang mga tao. Mutuo ta nga dunay Dios nga namatay ug nabanhaw para kanatong tanan. Ug mutuo ta nga dunay Dios nga magbabalos sa mga nagapangita kaniya. So usa na siya nga ato ang lantawon nga ang atong kinabuhi atong malantaw nga usa ta nga iyang hinimo nining kalibutan. Sumala sa buhat 16:31 o sila miingon, tumuo ka sa Ginoong Hesukristo ug maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. So kinahanglan nga doon natin pagtuo. Doon natin pagtuo nga dunay Dios nga manluluwas. Dunay Dios nga makagahom sa tanan. Kung nagiingon sa buhat 16:31 nga tumuo ka sa Ginoong Hesukristo. Atong tuhuan nga dunay Dios sa tuang kinabuhi. So giingon sa Juan 3:16 ang atong sinati nga bersikulo. Nagaingon diha,
kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Tungod sa iyang dakong gugma kanato, iyang gihatag ang iyang hinigugma nga anak bugtong aron nga ang tanan nga motuo kaniya dili mawala. Dili siya gusto nga malaglag taning kalibutan munang iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron kita makaangkon og kaluwasan. Igsuon, usa ang Dios nga naglantaw kanimo. Tungod sa iyang gugma, tungod sa iyang dakong gugma kanato, iya nang gihimo aron dili ta malaglag nining kalibutan. Gingon sa 2 Pedro 3:9, ang Ginoo dili magalangan may tungod sa iyang saad. No? Doon na sa iyang saad. Kung nag-ingon siya, dili siya maglangan sa iyang saad. Ingon sa paglangan sa ginahuna-huna sa uban. Apan siya may pagkamapailubon alang kaninyo. Sanglit, dili buot nga may bisan kinsa mawala, kundi nga ang tanan makadangat sa paghinulsyo. Muna iyang gusto. Dili niya gusto nga malaglag ta ng kalibutan, kundi ang tanan. Gusto niya ang tanan makadangat sa paghinulsyo. Atong nalantaw, atong makita nga ang Dios dako ug gugma kanato. Dako siya gugma kanato. Gusto niya nga dili ta mawala, dili ta malaglag. Gusto niya nga makadangat ta sa paghinulsol. Una siya nga siya mao ang grasya nga niabot nining kalibutan. Sumala pa sa Episodos 8, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo. Grasya, tungod sa grasya sa Dios naluwas ta. Og kana dili gikan sa inyong kagalingon, kini hatag sa Dios. Hatag sa Dios. No? Ang kaluwasan nga atong mabatnan kung kita adunay pagtuo ngadto kaniya, mo kining grasya nga gihatag niya kanato. Sumala sa Episodos bersikulo 8, nga tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo. Igsuon, doon na ba kita pagtuo ngadto kaniya? Muna siya makutana nga itong malantaw sa tuwang kinabuhi. Ang Diyos dakong gugma o muna niabot siya nining kalibutan. Siya ang grasya nga niabot sa tuwang kinabuhi nga pinaagi kaniya makaangkon tag kaluwasan. Hebrehanon 2:9 nagaingon, apan nakita nato ang himong ubos og yutay lamang kaysa mga manulunda. Bisan si Jesus tungod sa pag-antos sa kamatayon, gipurong-purungan sa himaya ug kadungganan, aron nga tungod sa grasya sa Dios, pagatilawan niya ang kamatayon alang sa tasaksa. Igsuon, dili lalim ang iyang ginahimo. Sa giingon sa Hebrehanon, gitilawan niya ang kamatayon aron ang kasatagsa maluwas. Ingon ana ang gihimo sa Dios para kanatong tanan. Ingon ni ana ang gihimo sa Dios tungod kay dako siya gugma para kanato. Igsuon kuno na kay pagtuo sa ligi nga ang Dios muduol kanimo. Ablihi ang imong kasing-kasing, pasudla siya sa imong kinabuhi. Tuhui nga dunay Dios nga mudawat kanimo luyo sa atong pagkamakasala. Ang Dios nagugma kanatong tanan. Ang Dios naglantaw kanato para ang atong kinabuhi adunay kasiguruhan. Busa igsuon nining adlaw ako sangyaw nining pulong sa Ginoo aron nga atong masayran kung unsa ang Dios sa atuang kinabuhi. So, una, mo kini siya ang mga lakang sa kaluwasan, una natong gitunan ang pagtuo o hinaot ko nga sa ikaduha natong panagkita atong tun-an ang paghinulsol.
o atong malantaw nga dunay Dios nga nigugma nato. O ginaot ko nga sunod atong panagkinit anay ato sa malantaw ang mga verse, ang mga pagpadayag sa balaang kasulatan. O inyong malantaw kini ang pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. So, subscribe sa among channel para daghan pa ang atong ibawan. Like and share. O ginaot ko nga ang Dios magapadalangin kanatong tanan. Kung doon na mo mga comment na ibutang lang sa comment section sa atong YouTube, Facebook o sa feeds. O ini ako nagalaom nga sa mubo na to nga panag saysay sa pulong sa Ginoo inyo sa makuhaan ng pagtulunan. O adlaw kanatong tanan kini ang pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Kumusta kamo? Anyan usab kita nining matahong nga adlaw nga magapadayon ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sumala sa tuntunan sa miaging semana ang mga lakang sa kaluwasan. Nga ang una nato gitun-an mao ang pagtuo. Nga doon natin pagtuo, nga doon ay Diyos nga manuluwas. Karon ato sa tun-an ang paghinulsol. Ikaduha nato nga tun-an karon kung unsa kay importante nga buluhaton nato ingon kita mga katawhan. Ingon kita mga binuhat sa Dios nini kalibutan. So ang paghinulsol usa ni siya nga maayong buhaton sa tao aron hinuklugan niya ang iyang mga binuhatan sa iyang kinabuhi kung siya mabag-o na. So dinhi ato makita kung unsa ang atong buhaton aron nga atong kinabuhi maduol ngadto sa atong buhi nga Dios. So sumala sa buhat 17:30 nagaingon ang balaang kasulatan, busa gisayloan sa Dios ang panahon sa pagkaburong. Apan karon siya nagasugo sa mga tao sa tanang dapit nga maghinulsol sila. So sumala sa balaang kasulatan nga itong nabasa, nga giingon diri gisayloan sa Dios ang panahon sa pagkaburong. Karon siya nagsugo sa mga tao sa tanang dapit, dili lang kay diya lang nga dapit sa sakadapit o dito sa kalungsod, kundi giingon sa tanang dapit nga maghinulsol sila. Nagpasabot nga tanang tao kung adunay pagtuo sa Dios, kung buot siyang mabag-o siyang kinabuhi, kinahanglan nga maghinulsol ta kung unsa ang ato makasaypanan nga nahimo. Kung mingon ta nga dako kitag sala, mingon ta nga marag dili ko takos nga makaduol sa Dios tungod sa akong pagka makasala. Apan unsa may giingon ni Isaias 1:18 nagaingon, umari kamo karon. Unsa yang giingon? Umari kamo karon. Og usahan ta paghusay. Nagaingon si Jehova, bisan pa ang inyong sala mapula, sila pagapution. Ingon sa nibi, bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balahibo sa karnero. Igsuon, bisan unsa pagkapula ang imong sala, kung moduol ta sa Dios, may sama siya sa nibi. No? Ingon diha, nga bisan unsa kapula, pagapution, ingon sa nibi. Bisan pa sila ubos sa mapula. Pula gyud kayo, grabe gyud kapag ka makasala. Pero unsa may gingon sa balaang kasulatan, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. So, gingon di igsuon nga bisan unsa atong pagkamakasala, kung muduol ta sa Dios ug kita maghinulsol, andam siya nga mudawat kanato.
andam siyang pasaylo kanato kun kana aduna tay pagtuo kaniya. Kay kun wala kita walay pagtuo ngadto kaniya, malisud ta sa pagsampit kaniya. Apan ang Dios nagaingon nga kun moduol ta kaniya, ang Dios andam mudawat kanato. Gaingon sa buhat 3:19, busa managhinulsol kamo o managbalik kamo. Sa gingon sa balang kasulatan, maghinulsol kamo. Kung maingon ta nga wa tay sala, wala ta nakahimo o nakalapas, wala ta nakapanapaw o wala ta nakapatay, ingon ta nga wa tay sala. Apan sumala sa balang kasulatan sa Roma 3:23, kay ang tanan nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. So sa tanan, no, walay tawo nga dili makasala nining kalibutan na nganuman kay nakapanunod ta sa atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva. Busa kung sa giingon tambag sa balaang kasulatan, managhinulsol kamo ug managbalik kamo. Nganuman, nganong ka naman atong buhaton aron pagapalaon ang inyong mga sala, kay sa ingon ni ana moabot ang panahon sa magaya gikan sa tubangan sa Ginoo. Sumunay gingon sa balang kasulatan nga kun moduol ta kaniya atong hinulsulan ang atong mga sala, iya kanang pagapalaon usana nga iyang pasalig kanato. No? Pasalig na sa Dios para kanatong tanan kun moduol ta kaniya. Gingon diha nga pagapalaon ang inyong mga sala, kay sa ingon ni ana mamut ang mga panahon sa gaya gikan sa tubangan sa Ginoo. Ingon ana ang Ginoo. Ingon ana ang iyang pagkamahigugmaon kanato. Nga luyo sa atong pagkamakasala kun moduol ta kaniya ug atong hinulsulan ang atong mga sala, iyang palaon kana bisan pa sama kapula. No? Bisan unsa kapula sa imong sala, siya nagsaad nga iyang pagapalaon kana. Sumala pa ni Salmista David sa Salmo 103 versikulo 12, ingon sa pagkahalayo sa silangan gikan sa kasadpan sa mao nga gilayon, iyang gipalayo kanato ang atong mga kalapasan. Diaw mo na igsuon. No? Giingon diha nga bisan ingon pa kahalayo sa silangan gikan sa kasadpan sa mao nga gilayon, gipalayo kanato ang atong mga kalapasan kun moduol ta kaniya ug atong ikumpisal ngadto kaniya ang atong mga kasaypanan, atong kasalanan. Kun maghinulsol ta sa atong buhi nga Dios. Sumuna sa igsuon ang atong mga buluhaton nga ang Dios naglantaw sa tanang katawhan. Gusto siya nga ang tanan magkadangat sa paghinulsol. Gusto siya nga moduol ta kaniya. Ang Dios may gugmaon sa kanunay. Ang Dios naglantaw kanato. Dako siya gugma kanato. Muna nga gusto siya nga maghinulsol ta sa atong mga sala. Igsuon, dili pa ulahi ang tanan. Kudo natay pagtuo, muduol ta kaniya ug maghinulsol ta sa atong mga kasaypanan. Ang Dios maayo kayo para kanatong tanan. Ang Dios maayo ug motabang siya para kanato. Nara ang Dios nagalantaw kanato. Andam siya mudawat kanimo kun muduol ta kaniya. Andam siya mo pasaylo kanimo kun atong hinusulan ang atong mga kasaypanan, atong mga kasalanan. So isuon pamalandungi karon. Pamalandungi ang pagkamaayo sa Dios. Kung unsa siya pagkamaayo sa atuang kinabuhi. So nining adlaw ako nagapasalamat nga sa jutay nato usab nga panag-uban inyong makutluan o inyong malantaw kung unsa ang Dios tong kinabuhi o ginaot ko nga mga pamalandong kamo sa mga butang
nga diha niya na nga atong kinabuhi adunay kasiguruan. So igsuon muduol ta sa Dios kay naara siya magalantaw kanato kung andam siya mudawat kanato. O subon ko, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Sunod na sa mga topiko, ang atong pagkatun-an, ang bahin usab sa bautismo. So atong pagkatun-an, kung unsa kay importante ang bautismo para sa tao. So akong ipangmusta tanan nga nagalantaw niini sa YouTube channel. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, like, and share. Ug ang Dios magapanalangin kanato sa tanang panahon ug magauban kanato nga iya tagubanan labi na sa itong mga tag-adlaw nga buluhaton sa matag sinimana nga pagpanginabuhi ang Dios magapanalangin kanato. Akong gipanimbaya ang mga kaigsuonan labi na sa distrito 6, labi na sa matag mga pastor, labi na sa atong district overseer Pastor Aro, mayong adlaw kanimo, ug labi na usab sa ato ang National President Church of God 17th Convention General Conference, Philippine Conference, Pastor Michael Barangot. Akong ipamumusta o ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong matag distrito dinhi sa Pilipinas, dinapit sa kinaghana. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, makaigsuonan, labi na sa local church sa San Franz, Pamilya Puerte Family, Marquez Family, pamilya ni Nonoy Angging Family, pamilya ni Ruby ni Bimbim Family o ni Coulter Madis Family o ni Charis Kamadjambana o kang Tata o kang Jung nato sab sa layong dapit kang Junjun nato sa gawas sa nasod. Ako nangumusta kaninyo atong suportahan kini nga buluhaton alang sa pagpalambo sa pulong sa Ginoo nga niini nga buluhaton makita nila nga ang pulong sa Ginoo nagatanyag og kasiguruhan sa atong kinabuhi. Og ako salamat og dako sa inyong paglantaw dinhi sa atong YouTube channel o sa Facebook o sa page. Salamat nga ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Kini ang pagpakailap sa mga pulong sa Ginoo. Nalindot kay igsuon nga pamalandungon nga magapadayon ta sa buluhaton ni God nga sa una itong pagtuon mga lakang sa kaluwasan o gano'n ito yung mga 5 kalaka unsay buhaton sa tao aron maluwas. Ang una, ang pagtuo. Ang ikaduha, paghinulsol. O karon atong pagkatun-an mao ang bautismo. So ang bautismo mo ni siya ang pinaka-importante sa tao nga himuon aron nga masangkap ta diya sa pagkamatarong uban sa papangalagad sa itong buhi nga Dios. So ang bautismo sumala sa balaang kasulatan mo ni siya ang paghugas sa atong mga sala o magatawag ta sa iyang ngalan. Sumala sa mabasa sa Buhat 22 versikulo 16. So muna siya ang kalugang bautismo nga ang bautismo mao ang paghugas sa atong sala nga ilubong ta sa lubnganan nga tubig aron mabag-o tang binuhat. So diri atong malantaw nga usag ka maayong butang nga buhaton sa tao nga kung siya adunay pagtuo, kung siya nakahinulsol, kinahanglan nga mudawat siya sa santos nga bautismo. So mo siya ang imbitasyon sa Dios sa tao aron siya mabag-o ug makasulod sa gingarian sa Dios. So nangutana si Nicodemo kang Jesus nga magtutudlo unsa ang mas labing maayong buhaton.
Unsa may tubag ni Jesus? Ang tubag ni Kristo kang Nicodemo, nagkinahanglan nga ang tawo magpapagkatao pag-usab, pinaagi sa tubig aron makasulod siya sa gingharian. Sumuna siya ang pinakamaayong butang nga himuon sa tawo kung siya modawat na sa Santos Baptismo. Karon igsuon, kinsa man ang naghatag og sulundan o panig-ingnan aron nga atong sundon. Sumala sa balang kasulatan sa Matthew 3, versikulo 15-17, ang Biblia nagpahayag nga si Kristo nagpabautismo kang Juan Bautista aron sa katumanan o sa kaigpitan sa tao. So si Jesus mao ang atong sulundan o siya nagpabautismo o nihaw asa sa tubig o gitugpa ang salampati, ingon sa salampati o dunay nabati nga tingog sa kaistasan nga may ingon nga kini mao ang akong anak nga pinalangga. Human si Jesus nga nabautismohan. So muna siya nga si Jesus ato nakita nga siya dakong Dios. So wala pa sa Tito 2:13 si Jesus dakong Dios, no? Bisan sa iyang pagka-Dios nagpabautismo siya aron sa katumanan sa paghingpit sa tao. So tungod ni ana si Jesus kay siya man atong sulundan, mao usab ang atong sundon kung kita adunay pagtuo. Sumala sa Marcos 16:16 o nagaingon din sa 15 usab. Og siya mingon kanila, lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Og iwali ninyo ang maayong balita sa tanang binuhat. Igsuon. O kana siyang mando. Nga lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Og iwali ninyo ang maayong balita sa tanang binuhat. Kinahanglan nga atong iwali ang maayong balita. Kinsa man ang mayong balita nga niabot sa tong kinabuhi, mao si Jesus. Og diha nagaingon sa 16, ang motuo ug magpabautismo mamaluwas, apan ang dili motuo pagahukman sa silot. Igsuon, diha lang papilion ang tawo. Kung motuo ka nga dunay Dios, ug imo siyang dawaton sa imong kinabuhi, magpabautismo. Nganuman aron maluwas. Apan kung kita nagpagagahi ug dili ta motuo, unsay gingon sa balaan kasulatan, pagahukman sa silot. Isuon pilion nato karon. Unsa ang mas nindot buhaton para ang atong kinabuhi mahimutang sa kasiguruhan. So gingon diha sa Marcos 16:16, ang motuo ug magpabautismo mamaluwas, apan ang dili motuo pagahukman sa silot. Kung doon na kay pagtuo, naginulsol ka sa imong kasalanan, suon, ikatulo, kinahanglan nga imong dawaton si Jesus ug magpabautismo. Mo kana ang labing nindot buhaton sa tao, nining kalibutan na. Wala ta masayod sa tong kinabuhi, tungod kay atong kinabuhi, natagna na nga mamatay sa makausa. Sumala sa Hebreano 9:17. Ang tao natudlo na nga mamatay sa makausa. Sa tapos niya na mo magpaghukom. Igsuon, dili pa ulahi ang tanan. Karon panahon pa nga si Jesus Christ ato pang masampit. Duol pa siya kanato. Mabot ang panahon nga dili na nato siya masampit. Atong hinuklugan og pamalandungan kung unsang gugma sa Dios nga tanyag para kanatong tanan. Sa buhat 2:38 nagaingon og si Pedro maingon kanila, manag hinulsol kamo og manag pabautismo ang tastak kaninyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa pagpasaylo sa mga sala ug managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. Mao kana igsuon ang ingon ni Apostol Pablo, maghinulsol, managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo kinsa ngalan? Sa ngalan ni Hesukristo. Og managdawat kita sa hatag sa Espiritu Santo. Mao na igsuon ang labing maayong buhaton
nindot nga butang nga ato ang pamalandungan nga atong dawaton si Jesus ug magpabautismo ta. Sumala sa Roma 6:4, og ang kalig-on nagabunga sa pagkasinulayan, og ang pagkasinulayan nagabunga sa paglaom. Amen? Nindot kayo igsoon, no? Ang kalig-on nagabunga sa pagkasinulayan. So kitang tanan igsoon moagi ta nga mga pagsulay, no? Apan dunay mga maayong butang nga atong maangkon luyos sa mga pagsulay. No? Sige ingon diha, og ang pagkasinulayan nagabunga sa paglaom. Ingon ana igsoon kanindot. Unya kun nabag-o na ta sa atong kinabuhi, nagpabag-o na ta. Unsa may giingon sa 2 Corinto 5:17. Busa kung bisan kinsa ang anak kang Kristo, bag-o siya nga binuhat. Ang mga butang nga daan na nagpangagi na, ania karon sila nga bag-o. Igsoon, humanta mo bag-o. Humanta na bautismuhan ang atong daang tao ato nang glubong diya sa lubnganan nga tubig. Ato nang gibiyaan atong kinaiya nga daan. Ug nagbag-o na ta sa tuwang kinabuhi. Labing nindot itong buhaton nga muduol ta kang Kristo Jesus. Wala ta masayod sa panahon, tungod kay ang panahon di nato hibaw-an. Ang Dios rin nasayod sa tanan. Kano sa pamata mabag-o. Kano sa pamantay igsoon, mudawat kang Jesus. Kinahanglan nga atong kinabuhi, atong sigurohon tungod kay atong kinabuhi isara ang atong kinabuhi. Muna kita, mientras pa ato pang mabati ang mga pulong sa atong buhing Dios, padayon ta nga magkinabuhi uyon sa iyang kabuton. Nga kinahanglan ang atong kinabuhi maduol kang Jesus. Kung muduol ta kaniya o mudawat ta kaniya. Kinahanglan doon natin pagtuo o sige na katag pagtuo, maghinulsol o magpabautismo. Mo na'y labing nindot buhaton sa tao aron ang atong kinabuhi masiguro. O hinaot ko nining adlaw ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong nga ang iyang pulong mao kana sa nagahatag kanato kalig-on kadasig o nagahatag kanato og kasiguruhan sa atong kinabuhi. Ug hinaot ko nga kini nga mensahe makahatag usab og landag sa inyong kinabuhi, makahatag og mga maayong butang nga unsay atong buhaton aron ang atong kinabuhi makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Hinaot ko nga nini nga mensahe makuhaan yung mga pagtulon-an tungod kay si Jesus Christ nagtanyag sa taliwala sa mga maayong butang para ang atong kinabuhi dili malaglag nini kalibutan. Ug ako nagaampo nga ang Dios kanunay magapanalangin sa iyang mga pulong. Ug alang sa pagtapos, mayong adlaw sa tanan, kini ang pagpakailap sa mga pulong sa Ginoo. Tayo na sab nga mensahe ang ato ang pagatunan karon itong ikaupat nga nagtuluhan ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. So sa unang semana nga ato ang ginatun-an, ang unang nga lakang sa kaluwasan mo ang atong pagturo, ikaduha paghinulsol, ikatulo bautismo, ug ang ikapat pagtuman sa mga sugo sa Dios. So igsoon, tungod sa mga maayong butang nga gihatag sa Dios sa tuwang kinabuhi, importante pod nga masinulundon ta sa tanang butang. Importante sab nga mutuman ta sa kabuton sa Dios kay kana mao ang nahamut-an sa atong Dios nga mahal. Ingon sa balang kasulatan
nga atong mabasa sa 1 Juan 5:3 kay mao kini ang gugma sa Dios nga pagabantayan nato ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mubukat. So igsoon gingon diya sa 1 Juan 5:3 nga mao kini ang gugma sa Dios nga atong bantayan ang iyang mga sugo. Unya gingon diya igsoon nga ang iyang sugo dili bukat. No? Gaan ra ang iyang sugo kay ato ra nagsang bantayan. Ato ra nang gituman kung unsa nasulat sa balaang kasulatan. Ato siyang gilantaw ug nagtuman ta sa iyang mga sugo. So si Jesus sa diyang nga siya sa kalibutan unsa may iyang gihimo. Ingon siya sa Matthew 5:17, dili kamo maguna-una nga ako miani sa pagbungkag sa kasuguan kun sa mga manalagna. Wala ako muanhi sa pagbungkag kundi aron sa pagtuman. So muna siya ay atong mabasa, no? Muna sa mabasa sa Matthew 5:17 nga si Jesus mismo nagingon nga wala siya niani sa pagbungkag sa kasuguan. Amen? Kundi sa pagtuman. Kaya ang kasuguan mo kanay nagatakatog lamdag sa tuwang kinabuhi. No? Lamdag sa tuwang kagalingon nga pinagi siyang kasuguan atong matngunan kung unsa ang maayo o kung unsa ang dili. So dili usab ato makita sa Matthew 19:16 o 17 nga dunay miduol kang Jesus. Ingon ug aniya karon may usa nga miduol kaniya ningon magtutudlo nga maayo. Unsay maayo nga pagabuhaton ko? Aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Og siya mingon kaniya, nganong ginganlan mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo kundi usa lamang ang Dios. Usa yung singon ni Jesus. Nagingon siya, wala bisan kinsa nga maayo, kundi usa lamang ang Dios. Nga to sa kita saan. No? Apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Muna siya giingon ni Jesus sa taong dato. Nga kung buot kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang iyang mga sugo. So sa giingon sa Matthew o sa Juan, ang iyang sugo dili bugat, si Jesus niya ani sa pagtuman sa kasuguan. Unya namutana ang taong dato unsa iyang himuon aron makasulod siya sa kinabuhi. Unsa ingon ni Jesus, kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantay ang akong mga sugo. Sumuna siya ang labing tinuod og labing nindot atong buhaton tungod kay usa ta nga mas lundon sa atong buhing Dios kung magtuman ta sa iyang mga sugo. Kung atong pakita nga atong gugma ngadto kaniya, ingon nga siya na gugma kanato, mutuman ta sa iyang magsusugo, iyang mga sugo. Ingon usab sa Juan 14:16, unsay giingon igsoon diri atong basahon. Diri nagaingon sa balaang kasulatan. Juan 14 versikulo 15. No? Kung naguma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugo. So kung doon natin gugma nga ito kaniya, sa gingon sa balang sulatan, ato gibantayan ang iyang mga sugo. Igsoon, dako gugma ang Dios sa tuwa. Mabitan ng nagpagkamatay siya sa Kalbaryo sa cross aron ta makaangkon og kagawasan. Ang iya lang hangyo nga atong ipakita ang atong gugma nga ito kaniya. Pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo.
Kay kung kita dili mo tuman sa sugo, sama anang traffic light. Pagbutang sa traffic light og red, di gyud ta ana motabok. Kay kung motabok ta disgrasya man. Pagbutang og yelo, siyempre mo alert ta, ano man, hapit naman ang red. So doon ay mga balaod, no? Doon na tayo mga balaod nga sundon. Doon na po'y balaod ang Dios sa tuwa nga atong sundon. Kung nagingon siya, nga kung nagugma kamo kanako, bantay ang akong mga sugo. So gingon igsoon sa Roma 2:13, kay ang tanan nga nagpakasala sa walay kasuguan ug ang tanan nga nagpakasala ilalom sa kasuguan, paghawak man sila pinaagi sa kasuguan. So sayod naman ta. Unsa tong buhaton? Sayod na ta igsoon kung unsa kasuguan sa Ginoo nga iyang gihatag kanato. Ang nagingon igsoon sa Deuteronomio nga ipatuman, no? Atong basahon diri sa balaang kasulatan. Deuteronomio ingon diri igsoon sa Deuteronomio 4:13, no? Og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo ka sugo og iyang gisulat kini sa daruha ka papan nga bato. Magilain ay patuman niya kundi ang napulo ka sugo. So kita igsoon kung mutuman ta, di ta matawag og masupilon kundi mas sinulondon ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Masilundon ta igsoon. So muna siya nga kinahanglan nga ato gyud tun-an og maayo kung unsa ang mapulo nga gitanyag sa Dios sa ato ang taliwala. Unsa ang mga maayong butang nga atong angayan sundon. Siya nagaingon nga kung buot kang mosulod sa kinabuhi, no? Bantay ang akong mga sugo. Kung ato manang ibantayan, ato pud likayan ang mga buhat nga daotan. Ano man, kay doon na tayo kasubuan nga ginasunod o ang kasubuan mo na nagahatag karatong kahayag sa atong mga kalagianan. Ingon sa Bugna 21:8, no? Sa may gingon direksyon. Apan ang mga talawan ug ang mga maduwa-duwaon ug ang mga malaw-ayon ug ang mga mamuno ug ang mga makigilawason ug mga lumayan ug ang nagasimba sa mga Diyos-Diyos ug ang tanan nga mga bagakon mabahinan sila dito sa linaw nga nagidalaab sa kalayo kasupre nga mao ang ikaduha nga kamatayon. So kana igsoon kung wala ka nagatuman sa kasubuan mo nagiingon nga nagabuhat ka niini mga butang nga apan kung nagatuman ka sa kasubuan tumati ang kasubuan sa Ginoo mo nay lamdag sa atong kinabuhi. Giingon di igsoon nga ang kasubuan balaan, maayo ug matarong. Sumala diya sa Ginoo sa balang kasulatan. Sumana siya nga dili ta mabahinan sa ikaduhang kamatayon naman kay atong gibantayan ang iyang mga sugo. 1:1-3-4 nagaingon ang tanan nagabuhat sa sala nagabuhat sa pagkamasupilon usab kay ang sala mao ang pagkamasupilon. Mo na siya nga kung kita dili ta matinumanon sa sugo sa Dios tawgon gyud tag masupilon. Pero kung nagatuman ta sa iyang mga sugo gitawag tag masinulondon. So sa tuwang kinabuhi atong malantaw ang mga maayong butang nga angayan atong buhaton tungod kay ang Dios naglantaw kanato nga iyang mga kanakan nga kung kita masinulondon nga anak tuman kita sa iyang nasulo. Ug atong tumanon at sundon para sa kinayaan sa atong buhi nga Dios. Ang Ginoo himuot nato kung tuman ta siyang kabuton. Ang Ginoo panalangin nato kung nato siyang sundon. Muna siya nga atong ipakita atong gugma nato kaniya pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo. So wag ilain nga gingon sa balaan kasulatan nga kun buot ta mosulod sa kinabuhi, no? Siya atong himuon. Sumala sa gingon ni Jesus sa taong dato, bantay ang akong mga sugo. Igsuon ako kog kalipay nga sa gyapon kamo nagasunod niini sa atong mensahe sa kanunay kini sinimanan natong asim mensahe nga atong ginagalit sa tanan nga nagalantaw o nagapaminaw, no? Inaot ko nga padayon mo sa paglantaw niini para pud sa uban nga mga mensahe nga ato ang himuon sa matag semana
Ang Dios magapanalangin niini sa gihapon o sa kanunay ang Dios usab magapanalangin kaninyo nga nagasubaybay mo niini sa among YouTube channel. Ay nagkalimot sa pag-subscribe, like and share. O ginaot ko nga doon na mo'y nakatuluan nga mga pagtulunan bahin sa itong pagtuon. So ato lang himo ni isuon, no? Atong gibasa ang mga verses katong makita sa balang kasulatan nga ato pod nilantaw nga ato makita unsay nasulat sa balang kasulatan. Para pod ato pod malantaw, matimbang-timbang nato nga hindot diay kung magasunod ta sa pagbuton sa tong buhig nga Dios. So hinaot ko nga sa kanunay dili ta magmaluya. So hinaot ko nga kanunay tang magdasig, magmalig-on ta sa buhat sa Ginoo. O kini kung ginampo nga magpadayonon kini. Salamat sa inyong pagsubaybay niini. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Magampo ta sa pagtapos. Silibaw na mga Dios nga naka sa mga langit, amahan nga balaan dako mikalipay Ginoo. Dako mipasalamat sa imong gugma, kaluoy. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo, sa imong pag-uban kanamo amahan. Labi na amahan sa imong programa. Diri aman nga sini man na ikaw Ginoo magapanalangin mga bless niini sa among pagtuon. Labi na amahan palangin ni Ginoo nagasubaybay niini para sa pamahan ubay-ubay pa ang amo ang mahatag nga mensahe ug makutluan sa imong mga pulong. Salamat Ginoong Dios, ikaw mga bless niini nga kini aman nga buloton nga padayonon ug mahimo kini amahan nga sulundan sa uban nga makita nila Ginoo nga unsa ang imong pulong nga imitanyag sa among taliwala. Salamat Ginoong Dios sa imong pulong nga adunay mga mayong butang nga nag-aagni kanamo kung unsay angayan namong buhaton aron ang among kinabuhi masiguro diha sa imong tubangan. Salamat Ginoo sa panalangin Lord ug labi na mahan i-bless usab ang nagalantaw o nagapaminaw niini nga sila usab aman magbubungawon silang kinabuhi o sila usab amahan makabaton Ginoo sa kalig-on kadasig ug mudawat sila diha sa kamatuoran. Salamat Ginoong Dios kanunay pag-uban kanamo. Salamat Ginoong Dios nga ikaw usab man magahikap sa matag usa labi na mahan sa mga buluhaton sa matag adlaw-adlaw. Ikaw Ginoo magabless, magapanalangin, magapadagaya pag mga panalangin sa ilang mga buluhaton sa matag adlaw. Lord, kung na may mga kabugat silang kinabuhi Ginoo, ikapas sila mahan mga balatian, mga kasakitan, kagulahan, ikaw Ginoo magahikap, magahupay niya na. Salamat kay ikaw among Dios nga dalangpanan o wala na ilahin. Salamat Ginoo sa panalangin Lord nga imong ginhatag kanamo sa kanunay. Salamat amahan nga mapuno kami sa mga pulong sa kamatuoran. Kining tanan among isalig sa ngalan ni Kristo Jesus among bugtong ug buhing manluluwas. Amen. Salamat mga igsoon sa inyong paglantaw. Ako usab nagapanhimbaya sa tanang mga igsuonan dinhi sa Distrito 6 o sa local church San Franz, local church sa Bayugan, Kalaitan, Anislagan, Aurora, Baba. O sa uban pa nga mga local church sa Dinagat, daghan mga home division. Salamat sa mga panalangin nga gihatag ni Lord sa atong matag usa ka kinabuhi. Salamat sa inyong pagsubaybay niini sa among YouTube channel. Ang Ginoo mga panalangin sa kanunay sa atong buluhaton nga magbadagayaon ta sa buhat sa Ginoo nga mulambo ang iyang pulong ug magapadayon ta niini hangtod sa ihang pagpadayag. God bless nato. Matahong kayong pamalandungon ang mga butang nga nahimo nilang papa ug ni mama. Na si papa nga iya gyud gipaambit ang kamatuoran nga nabatnan. Nagikan siya ang pagkabag-o sa kinabuhi nga nabautismuhan siya ug padayonon sa papangalagad hangtod sa katapusan niyang adlaw.